Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-try Sakura mo na. Try Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang Biogesic, maayo ilang hinanat at pinsat sa sakit sa ulo. Kasaligan ng kamaayo o pag-alaga. Kay kung isog na tambal, basing makadaot. Maayo gyud ang alagang Biogesic. Ingat! Nilabyan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ining ubos ninyo nga dagat sa Mount Tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon no, ang makauban nato din sa estasyon ng atong mga kasamang radyoman, si kasamang radyoman Danny Luod, usab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Niya po din ang atong master din sa live streaming, si Roger. Okay, then atong pasiunang batimbaya sa gihapon sa atong station manager, ang atong amahan din sa estasyon. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang, baga radyoman. Okay, atong pizza karon, pizza 7. Sa bulan, I'm sorry na musang ko Pizza 19, no? Sa bulan sa Hulyo, tuig 2020. Okay, sige hapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo. Okay, laing adlaw sa Ginoo. Hinaot nga dili ta malimot sa pagsimba. Kay timan-ana do nga sa usa ka semana usara gyud kaadlaw ang ipangayo sa Ginoo nato. Okay. Sa atong panahon karon sa Kristyanismo, ang adlaw diin nabanhaw ang atong Ginoo. Resurrection Day. Niadto sa atong mga igsuong mga Hudeo, ang ilaa katong 7th day of the week on Saturday. Kay handumanan po nila sa ilang paghigawas no sa Ehipto. No, katong ilang Exodus. Sa ato ang atong handumanan ang adlaw sa pagkabanhaw mao na nga Domingo gyud ang atong day of worship. Pero sige lang gihapon tag debate ani kay lahi-lahi pa nang atong pagsabot anang Sabat gud, di ba? Now niining higayon na karon no akong ipadayon tong mahitungod sa atong mga larawan ug rebolto kay muhaon po ni sa kining usa sa pamaagi sa atong mga teacher ba, mga magtutudlo diha sa eskwelahan. Kining paggamit og mga visual aids. Okay. Kay usa sa hinungdan kung nganong magbaton tag mga larawan o ribulto no kitang mga Katoliko. Ato yung timan-an kanunay nga ato nang gihimo dili aron himuon atong laing Dios. Ato lang yung timan-an nga kung ano ang atong Katoliko nga pagtuo mugamata og mga larawan o ribulto. Kay nga naman, unang punto tungod kay mas daghan ang hinungdan o rason nga nganong maghimo ta kaysa hinungdan nga gidid-an ta. Di ba? Ako naman yung giingon ninyo nga, ang gidili lang yun sa paghimog ribulto kung himoong Dios.
simbahon ingon nga Dios. Nga naman kay supak pa na sa sugo sa Dios. Pagbato ng laing Dios. Unya dili pod pwede nga kanang binuhat og kamot sama sa larawan o ribulto mahimong Dios. Kanong mahimo man ang Dios nga ang Dios wa may sinugdanan. Ni katapusan dili man na binuhat og kamot. Unya ngano mang himuon atong Dios ng ribulto. Di ba? So mao ra gyud na ang gidili sa paghimog larawan o ribulto. Kung himuong laing Dios. Oh. Pero kung direta sa mga maayong hinungdan. Pero kung magbaton tag larawan aron himuon nato ning reminder niadto ako na ning gihisgutan sama pananglit anang ako sige ko kakita gyud ani labi na sa mga bukid-bukid nga inig sulod na ko sa usa ka panimay. Ang una na kong makitang larawan kana bang kalendaryo nga adunay dagway sa usa ka babae nga ang iyang gisuot murag kulang og panapton. Naman mura bag hilas nimo tan-awon ba? Okay. So kung makakita tag larawan nga hilas, ang imo pong hunahuna unsa man bala? Dili. Ang imong hunahuna pod lagmit hilas pod. Di ba? So murimay nato ang larawan ug unsay mensahe sa larawan. So mao nay usa sa hinungdan nganong maghimutag larawan kay magamit ang larawan to remind us. Kaya naman, pananglit. Nahinumdum ko sa una sa dihang ni trabaho ko og gobyerno. Nisulay ko. Then usas mga opisina ha, di lang na ko hinganlan. Nga ingon ani ang nahitabo nga kanang inig mo kuanta kanang sa buntag mo reporta sa maong trabaho na amanay kanang katong pamaagi sa pag-check sa attendance kay kanang isulat ba o yun na din unsang orasa ka naabot then ako kanang pag-abot na ko ang kuan man to mga ang trabaho sugod alas 8 buntag dayon wa pay alas 8 paingon ako. Pero naabot yun ko. Nga ko ana, usa ka minuto na lang, ay magalas 8. Unya, akong gibutang kay paglag na ko, alas 8 magyud na. So gibutang na ko ang alas 8. Unya, kay naamay naabot, kauban ako sa trabaho. Lugay na, una pa na ko. Pagtanaw niya dito, kay mulag na po siya. Alas 8 akong gibutang. Unya, alang-alang og mutugan mo siyang tinuod nga alas 8:05 siya naabot. Di ba? So, murag iya kong giduol, iya kong murag na gimaymayan ko niya, ayaw inaana, Brad. Okay. Nagsulti na kong tinuod. Dayon, mauna, buot niyang ipasabot nga, dapat, ang akong ibutang ko no, di ko magtugan sa tinuod sa oras. Dapat akong ibutang mga 7:45 ba? Ana. Niya kay supak mo na sa akong prinsipyo. Sumo na nga usa to sa hinungdan nga wa ko ginahi sa trabaho. Okay. Kadang ba ko mapadayon na to. Kay naay mga kauban nato sa trabaho nga musugot ko sila gingunana. Nya ako di mo kumusugot ko gingunana. Okay, so unya mao na nga galain ako huna-huna unya pag abot na ko sa balay ga huna-huna jud ko maayo ba kay naglain jud nganong ingon ana man ni Lord. Okay, unya sa artal sa akong mama, akong nanay, kita ko imahin sa kanang Holy Family, kanang naa ang larawan ni Jesus Christ, na si San Joseph o si Mary. Then pagkakita na ko sa maong larawan ng Holy Family, ang ang maot nga huna-huna nako napulihan. Napulihan og balaanon nga unsa ni huna-huna. Oh. Siguro ana ni abutin sa huna-huna nga kuana pagsulay na nimo. Pagsulay na nimo kung unsa nimo pag-react kung ingon ana ang sitwasyon. Timan-an lang nga kadayon kita sa unsay angay na tubuhaton. Nga dili ta mo compromise. Okay. Kay gani ang atong Ginoo ipatay mangaling to siya nga wa man toy nahimong sala. Isugot gani.
Di ba? Sa ato pa, okay lang din ng malutos ta ba? O makasukan ba ta? O na mga tao nga mo pasakit na to, bisag wa tayo nahimong sala. Okay? So okay ra na. Basta kay mo padayon lang yun ta sa example nga itong ipakita. Now nga nung ako nang isgutan, tungod kay usama na lagi sa hinungdan nga nang magbatong taglarawan sa mga santos to remind sa mga butang balaanon. Unya, kini, importante kini nga point. Sa 1 Corinto, no, sulat ni Apostol Pablo, sa 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 1, unsay giingon ni Apostol Pablo diya? Himua pod ko ninyo nga panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan ang atong Ginoong Hesukristo. So atong masabot diha nga kini ding mga santo sama ni Apostol Pablo example o panig-ingnan. Nakaroon may kanang example o panig-ingnan diha sa atong mga eskwelahan, sa atong mga teacher. Ila ba ng tapigan ng mga example? O ipasundaya gyud kanang gitawag lagi nila og visual aids. O kanang visual aids dili gyud na tapigan, ipasundaya gyud na, ipakita gyud na, di ba? Unya kay ang mga santos lagi kay example man na sila, so dapat magbaton tag mga butang aron ma-remind ta sa ilang example nga gipakita. Di ba mo anak ta sa Diris Dipolog kanang atong katedral. Inighangad na to atubangan pa lang sa simbahan, kita taglarawan ni St. Thomas, ni St. Joseph, ni St. Vianney, o si St. Augustine. O kanang upat diha nga ribulto o monument na to nila. O, inikakita na to silang mga larawan, o sa may mahinumduman na to na yun, sa may mauna-unaan na to, maot, dili, mahinumdum din ta sa ilang example nga kita diin niyatong buhi pa sila. So, makatabang na to remind. Usa pa, katong ako naman naisgutan, nga nung maghimo tag ribulto o monumento ni Dr. Jose Rizal. Kaya nung maghimo ta ni monumento niya, aron ba simbahon ingon nga Dios? No way. Kuha man tay bisa na nga itong gobyerno o magtudloan na, di ba? Now, nagbaton ta og monument o ribulto ni Dr. Jose Rizal para pasidunggan nato siya na sa Biblia kanang magpasidung og bayani. Okay. Ato nang gihimo aron pasidunggan si Dr. Jose Rizal. So, buti pasabot, maayo po na nga kana bang buhat nga magpasidungog ta pinaagi og paghimo og sa ilang monumento o sa ilang larawan. Di ba? Oh. So, ang inconsistency diha kung naghimo tag monument ni Dr. Jose Rizal nga ang iyang bayani lang diri sa atong gamay nga nasod nga Pilipinas, di ba naghimo tag revolto niya to pasidungog niya. Unya ang mga santos nga ang ilang kabayani dili lang sa diri sa gamay nasod sa Pilipinas. Kini kung kabayani sa mga santos universal o Catholic o pang tibuok kalibutan. So universal ang ilang kabayani. So mas himuan na to sila monument o ribulto kay ni Rizal lang, di ba? Oh, so diha ta na inconsistent no nga gamatag larawan ni Rizal niya watay larawan sa mga santos. Di ba? Unya naro ba to'y nangutanan ako? Veritas. Kasaman mabasa di sa Biblia, diri gyud sa New Testament nga gipasabot nga maghimo gyud tag larawan. Okay. Now, ang una nga nakakaton ko aning argument, abogado na ron, si Attorney Abbas. Okay. Basahan ninyo ng Juan 3:14. Kung sa'yo giingon ni Jesus Christ diya. Ingon siya nga, maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga. Oh? Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa susamang paagi. Di ba nato na? Juan 3:14. Maingon ko no nga giisa ni Moses tong ribulto man to? Ribulto man to? Okay. Ribulto sa bitin nga tumbaga, ang anak sa tao kinahanglang iisa. Usab, by the way, asa itong mabasa itong pag-isa ni Moses sa ribulto sa bitin. Na sa Números Kapitulo 21, versikulo 4 hangtod 9. Di ba? Oh.
Unya, sa Juan 3:14, ang atog yung Ginoo mismo may nag-ingon. Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Ambot pasabot ana, ang katumanan ana katong kamatayon ni Kristo sa krus, di ba? Katong nagdupa siya nga namatay sa krus. Unya niingon man diha si Kristo nga sa susamang paagi giun sa pag-isa ni Moses tong bitin o ribultos bitin. Iya kay ribulto biya tong giisa ni Moses kamingawan. Di ba? So buti pasabot pag ingon ni Jesus Christ nga iisa pud siya. So kay sa susamang paagi man giun sa pag-isa ni Moses tong ribultos bitin kinahanglan pud diay kay moingon man nga itong mga igsoong dili katoliko nga ang but pasabot ana beritas katuramang pag-isa katong namatay si Kristo sa krus. Wala mo kuno na magpasabot nga himuan yung ribulto. Okay. Ako ningon ko nga wala pud giingon diha nga dili pud apil ng paghimo og handumanan. Di ba? O, tinuod bitaw na nga ang pag-isa ni Kristo katong kamatayon sa krus. Pero ang handumanan gibawal ba day na? Di ba? Unsa may gayon ni Kristo katong sa balaang panihapon, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Sa ato pa dili supak ang Ginoo og handumanan. So kinsa may naghimo anang handumanan katong pag-isa ni Kristo sa krus, kinsa may naghimo ana? Di ba? Oh, ito rin ko naman siguro. Although ang Orthodox na apod ana kay gikan ra pud sa Katoliko kay nang aglipay kay gikan ra man pud na sila sa Katoliko, mga breakaway man na sila. Oh. Pero ang original gyud ana ang Roman Catholic. Di ba? So kinsa may nakatumon anang Juan 3:14? Katoliko. Di ba? Kunya maingon sila asa may ebidensya dia berita sa Biblia nga masabot nato nga naagi kanang krusipiho ang mga early Christian. Okay. Now, ang argumento na to ana nga bisan pa siguro wa tay makita litra por litra nga naghimo gid sila. Di ba? Pero dautan ba kung atong tumano na buot ba ipasabutan ng mga panghitabo na sulat sa Biblia? Dili oy. Dili tanang mga panghitabo na sulat sa Biblia. O kanang pag-adto og comfort room sa mga apostoles di man kang kapasaan sa Biblia. Di ba? Pero ay kung ingna nga wala sila mubuhat sa atong gibuhat karon tungod lang kay dili mabasa sa Biblia. Dili mabasa sulod sa Biblia tanan ang unsay gibuhat sa mga apostoles. Di ba? Oh. Ug unya kung inyong basahon ng gisulat ni Apostol Pablo sa Galacia 3 bersikulo 1. Galacia 3 bersikulo 1 gahisgot si San Pablo diha nga nagbutang kuno siya og handumanan o nakakita siya handumanan nga si Kristo gadupa sa krus. Oh, nakakita siya handumanan nga si Kristo gadupa sa krus. Unya kung naamo anang translation sa Biblia nga the Living Bible, ang translation dito nga si Pablo kuno naghuna-huna og pagbutang og nakakita siya placard kuno nga diin nakita ang dagway ni Kristo nga nagdupa sa krus. Sa ato pa crucifix. Di ba? Crucifix. So kung ato ng sabton naagi possibility nga kanang atong tradisyon nga maghimot og mga krusipiho gasugod pa na panahon pa sa 1st century. Di ba? Kay gipasabot na gihulagway na ni San Pablo diha sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 1. Sa translation sa Living Bible, picture of Christ dying on the cross. Larawan kuno ni Kristo nga naghimalat yun na diha nga nagdupa sa cross. So, mao lagi na krusipiho kinsa may gahimo ana. Ngani ako diri akong gikwintas pagani, di ba? Oh. Sa mga radio shows nako, ako gining ibutang ilhanan nga Kristohanon nga Katoliko ta nga ga istorya. E karon daghan man kay mga Kristohanon ron. Oh, sa man pag ila nga Katoliko gyud ta. Oh, yan ang krusipiho. Di ba? Oh, di ba? Inigsulod na to simbahan ang makita krusipiho dayon, di ba? sa ibabaw. Ang uban lahi may makita una kanamang sudlanan og kabuloy. Di ba? So, priority nila ang abuloy kaysa balaanon gyud nga butang. Di ba? Oh.
So karon mga tinahod nga tigpaminaw, okay. Now ining higayon na karon, no? Dili ta mo undang gyud sa ato yung oras. Okay. Okay. Kay napoy ako mo hangyo po ko ninyo nga maminaw po mo sa tulumanon mo sunod ha. Okay. And para makaandam po sila, okay. Muna nga 10 minutes before sa atong o 5 minutes before no sa muenta. Mo magyuna siya. So 10 minutos before gyud sa 8 no, alas 8 mo staff na ta. So mo undang na ta, I'm sorry. Okay. So kana lang no ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon. Okay. Ay ta mo balik padayon atong mahitungod sa Sabat. Okay. Kining atong difference atong bangi sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Kay dili sila mosugot nga ibalhin kuno Domingo. Kay gusto sila nga Sabado ra gihapon. So ato nang hisgutan kung valid ba ang transfer. Valid. Kay sa Catholic baruganan, valid ang maong change, dili na sa violation of the law. So kung unsay mga kuwara na, kanang factor na, so atangin ninyo sunod Domingo pohon. So hangtod sa sunod Domingo pohon, kining hapon ang inyong alagad sa maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Usahay na sila makitula. Mama, laro tayo! Habulin mo ako! Usahay na sila maparaygon. Mama, I love you very, very much. Usahay na sila bata. Mama, inom tayo ng Chucky, please, please, please. Mao nga pag-abot sa balon, dito ta na sa lab ug siguradong mahurot niya. Chucky, adunay lami sa chocolate, naapay sustansya sa gatas. Mama, thank you. Make recess time, Chucky time. A chocolatey buddy. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para po